Kon ipanugon sa tao nga himatyon ang usa ka butang, ang nahibilin nga buhi murag mutuman gyud, no? Mao na kanang last will of testament, importante kay na bisan ang balaod mo respeto gyud ana, no? So ang katapusang tugon ni Hesus nga ang mahimong inahan sa iyang tinun-an mao si Maria. Nya namatay dayon siya. So di na pwedeng usbon. No? Nya ang tinun-an nga mao si Juan, kaning nagsuwat ani, igsuon to ni kaning atong patron Santiago. Kibaw mo? Awa mo kibaw nga igsuon to sila? Ano, hibaw lagi mo. Sa ato pa, si Maria didto ni puyo sa balay nila ni Santiago. Amo na ang una sang pagpakita ni Maria isip inahan nga manalipod siyang anak diri sad ni Santiago, tungod anang kanasang iyang titulo nga Birhen sa Pilar. Buhi pa si Maria adto, tipon pa siya ni San Juan. Nya si Santiago ni ngadto mas Espanya kay didto siya nagmisyon. Nya mura man siya didto nakuyawan kay patyono naman siya. Nipakita si Maria gatungtong sa haliging bato og niingon, "Padayon kay ang imong pagtuo mulig-on sama ni ining haligi." Og tinuod yod, nalig-on ang pagtuo ni San Juan og naputol iyang liog. Mao na siya. Muna ang simbahan mauna ang anak ni Maria. Ang simbahan mauna ang lawas ni Hesus. Ang simbahan mauna ang bag-ong kaliwat. Kay kadtong daang kaliwat nga gihisgutan diri sa unang pagbasa, kay ang una manggong inahan sa katawhan mao si Eva. Matud pa sa unang pagbasa, hinimo gyapon to's Ginoo gikan to sa kilid ni Adan. Nya kini sang simbahan namugna sad ni kuno at kuno. Sa atong doktrina, namugna ni siya gikan sad sa kilid ni Hesus. Kadtong nibuhagay ang dugo og tubig, mao man to ang pito ka sakramento nga maoy nakahimo natong simbahan, kay inig bunyag nato mahimo man tang membro sa simbahan. Di kita mabunyagan, dili pa ta membro sa aning bag-ong simbahan nga gitukod ni Kristo. Sige, di na lang ta ana kay technical na kay tanan, pero ang importante nga ang simbahan anak na ni Maria. Nya diri sa unang pagbasa, ang bitin kadto si Satanas, ang yawa, maoy nipatay sa unang inahan. Iyang nitintal ang unang inahan. Mao to nga bisan unta didto sila sa paraiso, nalabay gid sila dinhi sa kalibutan, ang walog sa mga luha. Mo ni kaning atong kalibutan karon, duna na ni dinhi duha ka inahan. Ang inahan nga nakabuntog sa bitin ug ang inahan nga biktima sa bitin. Lingyay mong tupad. Ingna kinsay imong tinuod nga inahan? Ingna kadtong nakabuntog sa bitin o ang biktima sa bitin? Kinsa dinhi ang way sala? Taas ang kamot. Oh, naa man kaysa. Na kaysa. Oh, pasabot ana, tua ka sa inahan nga nabiktima sa bitin. Oh, ngano nahadlok man mo? Nga mao man ay kamatuoran, ngano man sad mo ni isa? Kay naay sala. Oh, hinumduma na nato nga kada nato himog sala, mamimbro na ta sa kaliwat sa inahan nga biktima sa bitin. Mao nang duna ning sakramento aron makabalik ta ngadto sa atong inahan nga nakabuntog sa bitin. Ingon ana kabuutan ang atong Ginoo ug ang atong inahan. Naa ang sakramento. Mao bitang duna ta dinhi mass wedding kay kanang mga nagpuyo-puyo, biktima na sa bitin. Nya ang makawagtang ra ang ilang sala nga pagpuyo-puyo ang sakramentos kaminyoon. Ang nakaapan kay di gyud magpalista. Purting daghana dinhing gahimog bata nga way mga kasal. Oh, luoy kay ba? Muna karon, kinsa naman karon ang gitawag nga bag-ong kaliwat, bag-ong anak ni Maria? Dili na kadtong Adan og Eva nga perfect, nga immaculate, kung dili kadto ng kamaong mo gamit sa seven sacraments. Mo avail ba? Kanang kamaong mo hinulsol sa sala. May mangutana ko ninyo, di man kay mo daghan din hiron. Kinsa ninyo nga sugod karong orasa musaad na gyud nga dili na magpakasala? Tas kamot. Eh, ana ba? Isa ba? Isa. O, kanang wa mo isa, pasabot, mukuyog yun musbitin. Ha? Mao na inyong gusto? Mukuyog yun musbitin? O, kamong ni isa, congratulations, pwede na mo mga matay. Pero kamong wa mo isa, daghan ra ba kay diri wa mo isa? Unsa may desisyon gid ninyo? Mukuyog musbitin? Karon ra ba diri sa ato sa nasod nato, masimbahan man or gobyerno, nagsige biya tag away-away? Kay matud pa ni Kristo, magdinumtanay gyud ang kaliwat sa bitin ug ang kaliwat ni Maria, ang kaliwat sa babae. Magdinumtanay. Sige tag away. Nya si Kristo ra ba say nagsulti? Ang mag-unay away mahugno. Ang pamilya nga mag-unay away mahugno. Ang gingharian nga mag-unay away mahugno. Ug ang nasod nga mag-unay away mahugno. Tanawa karon ang atong nasod. Nag-away ba o wa? Purting awaya gyud. Nya tanawa unsa na rin hitabo sa atong ekonomiya. Wa ra ba kay nihisguti karon? Ang gihisgutan ra ba karon unsaon pagdakop si Bato de la Rosa? Unsaon pag-ilis ang bag-ong liderato sa Senado? Mo na ilang sikat kayo kadtong pinusilay or sinalbahay didto sa Senado, mao na ro'y sikat kaayo. Pero wa hisguti nga ang atong ekonomiya nitibugsok na, nga ang atong peso purti nang gamayag value ikumpara sa dollar, 60 na kapin. Nga wa na tay mga investor sa atong nasod. Wa na hisguti. Ug ang atong utang purti nang dakua, 19 trilyon na. Unsaon pagbayad? Nga wa man tay mga investors na, foreign investors. Hasta ganing atong tourism purting pagkatibugsuka, gilupig na tas atong mga silingan nga mga naso dinhi sa Southeast Asia. Wa na hisguti. Og labaw nga wa hisguti karog maayo nga trillions ang nawa sa atong kwarta nga gikawat sa mga kawatan sa atong nasod. Og kinsa ni sila, way naggukod nila? Kay kanang ilarong gigukod, gimanhunt nila si Bato de la Rosa. Matod pa ganis balita, katawa lagi ko, 200,000 kapin ka mga law enforcers ang gitagaan karon og command sa DOJ aron pagpangita ni Bato de la Rosa. Kay aron ma-implement gyud ang warrant of arrest nga gikan sa ICC. Ana. Dili to warrant of arrest gikan sa atong korte, gikan sa ICC. Unya kaning ICC nga warrant of arrest para ni Bato de la Rosa, duna pa ni pending nga petition questioning sa iyang jurisdiction tuwa sa Supreme Court. Ang Supreme Court murag karong adlaw. Karon June kuan May 25, basin karon mopagawas sa ilang judgment kung duna bay jurisdiction ang ICC aron dakpon si Senador Bato ginamit. Ang maong warrant of arrest, gi-arguhan pa na sa Supreme Court og sa akong nabati niadtong oral argument nila niadtong niaging adlaw, kanang ilang senior associate diha, justice nga si nisikat man aron kay siya may tigsuwat anang mga mahog og anti-administration nga desisyon, si sana Leonen. Oh, sa ilang oral argument, simple kayo ang pangutana ni Senior Associate Justice. Giingnan niya ang mga lawyers nga nagpadala ngadto sa ICC, kanang ning claim ba nga ang ICC dunay jurisdiction, sakop to ni Trillanes, former Senator Trillanes. Kinsa to nga mga lawyers? Si Conti ba to? Kinsa to mga lawyers? Ang pangutana ra gyud, mutuo ba ka nga ang atong justice system sa nasod effective and operative? Tuo. Nya nganong duna pa may panginahanglan sa ICC nga active man ta dinhi? Ingon siya, kuan manggod, kanang dili na question sa korte. Ang mga biktima manggod sa EJK, kay related man ni sa kaso ni President Duterte ang kang Bato, ang mga biktima manggod sa EJK maglisod sila file og kaso dinhi sa nasod nato kay dili kalihok ang korte. Insiya, sunod sa pangutana, duna bay inability sa atong mga korte para mo-hear ani mga EJK? Ingon siya, wa. Insa, duna bay refusal sa atong mga korte, including sa Supreme Court, sa pagdawat aning mga kaso nga EJK? Wa. Insa, unsa may kapuslanan? Nganong adto pa man gyud sa ICC? You mean to say muanhi ang ICC para mao'y mag-hearing dinhi? Sa dili sad. Ipadala lang nato ngadto ang atong tao. Diha dapita ang dako kayong question. Active ang atong justice system, functional ang atong mga korte, hapil ng Supreme Court, kay insulto ba na sa atong mga justices sa Supreme Court nga ingnon nimong inability, unable nga mo-hear aning EJK related to President Duterte and Bato de la Rosa? Mao nang ipadagin sila sa ICC kay only ICC can find justice sa biktima sa EJK. Mao to ang giklaro sa, wa pa sila gipagawas, pero sa ila lang argumentasyon ba. Ako di man ko lawyer, civil lawyer, canon lawyer raman ko. Sa ila lang argumentation, klaro na kayo eh nga ni claim og authority ang atong korte dinhi sa ang atong Supreme Court nga dili na ta angay hilabtan. Duna pa mention dito si katong justice sa kuan, si Leonen, nga do you mean anang imong pag-ingon nga ang ICC makatabang gyud sa mga victim sa EJK? Murag ingon ani pagkasulti ba, do you mean nga ang atong justice system dinhi secondary lang sa ilang mga judges dito? Insa, dili sad. Insa, because it's an insult to us. Oh, ni ok agree pod siya. Pero ang balik na sa pangutana, unya ngano man kinahanglan magitang ipadaha ngadto sa ICC? Oh, mao nang dili matubag og nganong nagpadagan man ron og 200,000 kapin ka mga law enforcers pagdakop ni Bato de la Rosa para ipadaha sa ICC nga ang Supreme Court wala pa man makadesisyon. So ug akong tan-awon karon, sigon sa akong pagsigig timbang-timbang dihaan ng mga social media, sa mga comments sa side diri, speakers diri, ang nagkahiusa karon nga nag-away, Marcos Group o Duterte's Group. Na-belong gani kas Duterte's Group, ang imong kaso magpatong-patong. Ma-belong gani ka sa Marcos Group, wa kay kaso. Ana. Musulti gani ka against sa Marcos Group, perte nimong kaso. O mao na nanulti na sila Bato, sila Marcoleta, sila si sa nga na Escudero, sila si Villanueva, Jinggoy. Perting kaso nila karon. Ana. Pero di gani ka mosulti, wa kay kaso. Mga igsoon, ang atong nasod gitawag natog motherland, inahan. Si Maria gustong mo manalipod sa atong nasod. Mao ni ang atong inahan. Kung mawagtang na ang atong kaugalingnan ug maguba na ni, mahugno ning atong nasod tungod aning ilarong away-away, ang hustisya sa atong nasod pakialaman na, sa Tagalog pakialaman, hilabta na sa mga tagalaing nasod, ug ang ila ditong hustisya mao nay i-impose diri sa atong hustisya. Unsa may tawag nato? Ulipon. Unya karon kay ang dako kay natong problema kana mangyong nangawagtang nga kwarta nga trillions. Ang mohisgot ana, unya mo pinpoint og tao, nya mabilong dito sa Marcos Group, kasuhan man dayon, kinsa may musulti? Kinsa pa may mo pinpoint? Nya kung dunay musulti against sa mga Duterte's group, moingon lang na ako'y ebidensya anang iyang confidential fund, impeachment man dayon. Tagaan man day dakong pagtagad. Na ako'y ebidensya nga kanas Bato de la Rosa kauban na ni Duterte, President Duterte, kasuhan dayon, tagaan day warrant. Pero naay mosulti nga di ay mga malitang kwarta among gideliver ni kuan, among gideliver ni kuan, among gideliver, ang nagsulti ana mao naman hinuoy kasuhan. Nya kadtong gihisgutan dili kasuhan. Kung mao na ni ang atong justice situation sa Pilipinas, maluwas pa kata? Pero padayon lang gyapon tag baligyag raffle ticket. Dili ta mo surrender. Kay duna bayay kamot sa Ginoo nga naglihok para sa mga taong nagpadayon sa pagsunod kaniya. Og ang pipila ka mga kamot karon sa Ginoo nga nagpakita sa Senado, kay ang Congress nakuha naman, ang Congress kauban naman sila sa executive department. Nya executive department naa na nila ang police, NBI, DILG ug uban pa, si IDG, so ila na na. Nya ang Congress ila na sad. Ang nakaaligre sa Senado kay dunay nikalit og tumaw nga wa nila makontrol, kanang gitawag ro nila og the Brave 13. Tungod atong pagkalit og tunga ni Senador Bato de la Rosa atong petsa 11, oh, nailisan ang liderato sa Senate, og karon ang naglingkod sa Senate giatake nagmaayo sa executive og sa Congress kay ilan ng taktakon. Ang nakaapan lang sa Senate kay ang minority ni atake sa majority, wa sila magkahiusa. So muna ang pangutana karon, kanus-a ka na maka sustenir og barog ang gitawag natog Brave 13 nga nagpungasi namang ilang mga kaso karon? Nya ang kanisang bag-ong minority kauban nilang Senador Sotto, nilang Lacson, sige paningkamot nga mabungkag na ginang bag-ong nilingkod. Pila pa lang kaadlaw nilingkod, bungkagon gid nila kay nabati kuno ang naong sa Senado. Ambot nindot mang naong sa Senado sa una nga way hearing-hearing sa flood control, wa nay hearing-hearing sa mga trillions nga nawa. Ambot nindot baka to tan-awon ilang naong. So naay gubot karon sa Senado. Ang ato na lang paglaom ang Supreme Court. So far, ang Supreme Court wa pay bias natong nakita. Balaod, balaod yun. Ang Supreme Court karon, so far sa akong nabatian, gipanalipdan gid nila ang Philippine Constitution. Kay ang Philippine Constitution mao na ganay atong backbone. Pero og atakiho na sa nang Supreme Court unya, makapiog baka sila? Kay sa una ra ba giatake ang Supreme Court, gi-impeach ang Chief Justice. Unya sa i-impeach na sa niya ng Chief Justice, pangitaan na sa nag mga apan. Nya ari ra ba magsugod ang impeachment sa House of Congress? Malusno gyud gamiton ang gahom. Og simple ra kaayo ang akong analysis. Kinsay mo violate sa atong Philippine Constitution o sa atong justice system, mao nay mga membro sa bitin. O kinsa tong muhigugma sa atong justice system sa Pilipinas o sa atong Philippine Constitution, mao nay mga anak ni Maria. Kay ang bitin, mupaak gina, mupatay gina. Si Maria naghatag og kinabuhi. Bisan namatay iyang anak, naghatag siyag kinabuhi. Pero ang bitin, mupatay gina. Mao nang daghan yung nangamatay nato sa flood control nga way klaro, sa kagutom karon, sa mga drugas karon, daghan na sang gipatay sa mga drug addict, sa insurgency karon ana sa mga ambush, wa nay kuan, nangamatay na, mga matay kita basta ang bitin mo'y muhawd. Eh, katapusan na lang lingi sa imong tupad. Ing na pamimbro kas bitin. Og sayon ra kayong ilhon ang membros bitin. Ang dili mo palit og raffle ticket, membros bitin. Kay naa ka nahigugmas kwarta. Pero ang magsigig palit, congratulations, membro ka ni Maria. Ah, manindog na ta.